kain guys, hindi yung agburastin natin. So, may kain guys, harap na. Itimun una guys, DJ Pay lang tarong. O, itimun una, harap na. Eh guys, may kain dituin guys. Ipag-share kayo lang luka dituin guys. So, gala to yun guys. Yan kaalan ako no. Tarong iti bigat, tarong iti aldaw. Gantarong iti rabi ay nagimas abiyag. Kuna jay kanta guys. Ajepay ni guys. Jimaysa guys, hinta yun. Tarat na. May kayuntayin tayo Gisili Bells. Jayin ti babatit ngam na imas. Karam ka mapaw na adat ante. Sili-sili mahanghang. Tubig-tubig malamig. Kuna maninja kantan. Ngam na imas nga pang agala tayo ti bungbong na guys. Adat tingin nagdadakol na guys. Tapos may sabay. Plus atin guys. Yung mga laiti kamatis mood. Ang pinalom dagiti dagduma guys. Atin yung naluman guys. Nalakon na. Dagiti kamatis nga hang nga naluom. Ito naman yung utong ni Uncle. Masarap ang utong-utong. Lalo na pag nalapsat. Kas kalapsat mo auntie. At ito na ang pinakasarap. Ang saluyot. Masarap ito, nagalis. Isuti pang pagalis ti sidaan. Adong may tadnato nga sustansya. Lalo ka paimasan na kapay. Ang tagala tayo sidaan tayo. Paimas maning ti sumarunan guys. Kabatiti. Agsisida kayong matlag ti kabatiti guys. Naimas ato'y naamuyo lang. Aglalo no kalala nagsamit. Kasamit iti pinagayat mo anti. Ay charis. Nayunak pa iti may sata no mas matamis. Diba kabatiti is real. Tumako naman tayo dito sa digdog na utong. Ato'y ti utong ni Uncle nga nagadigdog. Naimas ata no malutaw. Adigdog nga utong-utong. Nagimas nagsamit bunga na. Harvest pa more. Dapat agsida tayo ti gulay. Taano to magkar tayo. Gulay ti pangpapig sa ti bagi. Iso nga romaman-raman tayo matasag paminsan. Pagustuhan tayo matati pagbagi. Taano may imasan tayo ati mangan. Napansin ko man yung date okran. Guray kataalan ka. Ngam alakpay lang ati muna nga pariya nga atap. Ato ti pariya nga naatap hanga napait. Kasla kanya maate hangka nga naatap. Ure armanda ka charis. Solve man yung timbangal dawan no kastilang. Datang may kataalan ka nga okra. Nagarigrigat ka pa yung mga maala. Pagkibot ka pa lang nga okra. Kaslamat lang kinate pakipot. Ay charis. Ipakita dagiti kabatiti nga kadaklan. Dagiti tinagdadakkel nga kabatiti. Agumakan antino kayat mo. Uray binigat aldaw malam. Kitaag no hangka nga aguma. Ato'y tinaymas nga ilaok. Ganda ito'y dunengdeng. Saluyot, bulong ti saluyot. Parang pagalis, nagalis. Naimas nga ngalangalan, naglalo no nagalis. Perfect combination. Ilaw ko ato'y pinakbag. Samoy kan iti karni, nagimasan bebe. So, dagiti tinaharvest ko guys. Sakto lang dito para kanyak matatoy. Ipalutok kinin ang tasi damdama. Bye-bye, I love you all.